tao kung namatay sa Kalbaryo, o ang tanan nga mutuo dili tupad sa impyerno. Ang tanan mo sa litanya may kalipay kasadya, ang tanan kalisdanan, ang tanan maharaw lang. Suot-suot sa kasakutan, sa kasaka sa kabutiran, pasaluto sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Kay kung matapos na giling tanan, kitang tanan pagkagantihan, sa kahapon sa binuhatan, kalimutan. Walay magkapahimulang kanato sa pag-alagad kang Kristo. Ulan baha at luson lang, subay-subay sa kasapaan. Kay dito sa unahan, kalagan di mong iandang, dada sila sa pagtuo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasakutan, sa kasaka sa kabutiran, basta luklo sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Pagkapos ng iling tanan, kitang tanan pagkagantihan, sa kahapon sa binuhatan, di kalimutan. Kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo, magbuhat lang sa way kabukot, aron ng Diyos mahibuon. Dahil dito sa unahan, dalagan di mong iandam, dana sila sa pagtuo sa manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasakutan, sa kasaka sa kabutiran, basta luto sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Kay kung matapos na giling tanan, kitang tanan pagkagantihan, sa kahapon sa binuhatan, di kalimutan. Suot-suot sa Shine FM, adunay kadaugan. Shine FM, adunay kadaugan. Shine FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. 95.3. 95.3. sa binuhatan, di kalimutan. Kay kung matapos na giling tanan, kitang tanan pagkagantihan, sa kahapon sa binuhatan, di kalimutan. Sa kahapon sa binuhatan, di kalimutan. Sa kahapon sa binuhatan, kalimutan. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa iyong tahanan, doon sa siyudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa iyong tahanan, doon sa siyudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit.
kasalan. Sa imong pagkatao, adunay maayo plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Kabanayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoo. Una, himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Bayong punta ka na itong tanong tayo. mahal Luzon, Visayas, and Mindanao. O sa kinatipugan. sa Sa kalibutan. Sa ngalan sa labing alagan na Diyos, o sa Tibok, Texas, Mahal ng sa ngalan ng Sarsatong Station Manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan ng Sarsatong General Station Manager, Reverend Ryan Makasao, anero sa Panginoong mga higala, ubos na sulugon, ubos na amigo sa social media, ang o sa FM radio sa 95.3 sa dayat sa inyong Pag-uban-uban na sa itong mga puluhaton eksonalan sa pagpapit sa mensahe Ginoo ni matawag o mabutang panahon. Sige lang yung gauwan-uwan mo ekson. Salamat sa Ginoo hatag oras alas 4 na biyot kabin alas 4:51 hindi 1 minute mo pag alas 5 sa kabuntagan. Panagpanag na yun ang kapuntagan mga ekson. Ataw karon nga Sabado sa 18 sa Enero sa Toy Gospel Magazine. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nakaupin na sa inyong mga FM radio dinis kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bahay City, sa kabukiran sa Payawan City, Negros, Oriental. Labi na sa nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, San Mindanao sa kinabuhi ni Brother Glory Tunayri, Fortuna, maayong buntag Pastor Sapre Romano Candelario, maayong buntag usab sa mga Tunayri family and Fortuna family. Labi na ni Brother Raymond Candelario, Pastor Maring, aban sa inyo hanggang o sa inyo hanggang o sa itong mga exodia, Dong Premier, Manong Brani, Nata, Pipito, o Pastor LC, kumusta naman mo diya sa Cavite City. Hapit na sa mahuman ang Enero, pila na naman ka adlaw may sorted sa 18 na karon sa bulan sa Enero. Wow! Dali agad kayo. Ang adlaw, ang oras, ang panahon, ang simana, ang bulan. Basta mag-enjoy ka sa pagkamaayo sa Ginoo. sa tanang Dinis kabukiran na iso. Mintas wala patay jote mga kaisunan na patay ang pagkugi, pagpaningkamot sa kaumahan. Lapaw sa tanan padayon sa pagkugi sa buluhaton para sa atong Ginoo. O salamat sa Ginoo diya sa 90 sa 101.3 diya sa Malabuyog, Cebu mga kaisunan. Sa pamilya ni Pastor Gideon, Pastora Rasil Candelario, sa ilang doon ka mga anak, Dodong Devidion, Dodong Asam, o sa tanang nga makatawhan diya sa Maongan Cavite. Dalay ko ng Diyos, Luzon, Visayas, San Mindanao, ilabi na sa tanang nga mga OFW sa laing mga nasyon. Unang ako mahinunduman mga igsoon, suman karon nga bulan sa January, maagoy paglarga ni Pastora paingon sa Maynila alam sa pag-apply sa Saudi Arabia. Akong ipasalamatan ang tanang mga kaigsunan, akong mga igsoon, mga gagmay man o dagko ang ginawaga na contribute niya itong mga panahon na suman karong bulan na o sa tanang mga katawhan gigamit sa Ginoo. Una niya itong mga panahon na igsoon, suman karong video ko na atas hagip o kapaginahanglan. Pero wag yun na pakulangi sa Dios. Ikaw o ako,
ano na yun ang isuklayan. Mao hinungdan nga pagka Abril igsuon mao iyang paglarga sa Saudi Arabia. O na first niya nga salary ay iningsok nga na nagsilibrita sa pirmiro pagpasalamat nini sa mao nga dapit. Muna nga ikaduhang pagpasalamat maigsoon ihan ay napag-ayo sa atong Ginoo kay nagtuo ko naglaro at iandam na ang panalangin nga walay igong kaanglagan, walay igong kabutangan sa panalangin igsoon. Iyan ang iandam ang panalayo ang panalangin alang sa ikaduhang pagpasalamat niining mao nga dapit sa 2025. Mao nga welcome ang tanan sa ikaduhang pagpasalamat na ining mao nga dapit igsoon. Salamat sa Ginoo sa mga kusa ilabi na sa tanan nga mga kaigsuonan dinhi sa dapit sa balok ato mga kaigsuonan nga makusganon o madasigon nga nagapadayon sa pagpagamit sa bulagan para sa imayas sa atong Ginoo. O diha sa Pilipinas sa mga Turan family sa atong mga kaigsuonan diha kaigsuonan ipanguluhan ni Pastor April Miagab Turan maayong buta kaning tanan diha ilabi na sa talaga sa Ganggal Pastor Arnulfo Villagrandol, Pastor Nonoy Arias. O salamat sa Ginoo ning 2025 ating ali wala pa ang sa gyud nga bulan nga matukod gyud ang simbahan although matud man ni Pastor Villagrandol nga kaigsuonan Pastor Arnulfo Villagrandol nga karong Enero wala ka atong pasalamatan ang Ginoo mainiro man basta kay karong 2025 napundar gyud ang simbahan diha sa mao nga dapit. Ilabi na sa mga ining family dapit diha sa Kamboy maayong punta kaning tanan diha Brother Mario Ili, Sister Roslyn uban sa inyong mga anak o sa tanan nga mga follower of listener sa Shine FM 95.3 kanunay naglanog-lanog ini sa kabuhay. Makakuha ka mga igsoon ato kining hanigan diha sa mga pag-ampo uban ang mga pagpasalamat. Kay ikaw o ako nakabangon, nakamata, presko ang gininhawa. Wow, lapas ka puso, bago mabusog ang ihatag na sa Ginoo. Niining mabugnaon ka panahon. Labing kamhanan o mahigong maon ka na Diyos Amahan. Salamat o Diyos imong pag-iguban. Kabaw sa tanan nining adlaw na Sabado, pitsa 18 nining bulan sa Enero o sa tuig 2025 Amahan. Hapit na usang mapapas ang bulan ganining bao nga Enero o Diyos. Apan padayon ang imong gugma. Padayon o Diyos ang imong pag-iguban ka na mo. Padayon ang imong kaluoy. Padayon ang imong pagkamaayo dahil mga ihatag sa imong mga katawan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban sa tibok na mong panimalay sa among tulog ka mga anak sa akong ugangan sa akong asawa karon anak karon sa Saudi Arabia ug sa tanang kaigsuonan dinhi sa balok dapat sa Pilipinas na pinanguluhan ni Pastor April Miagab Turan o dapat sa Kasaganggal Pastor Arnulfo Villagrandol o ni Pastor Nonoy Arias o sa tanang magkatauhan sa mga dapit. Ikaw mag-supply sa mga panginanglan nabaw sa tanan sa maong pagpundar sa balay kalapwanan na sa iyo ako Diyos na imo ang iandam ang panalangin ikaw sa pamagapit sa Kamboy sa mga ining family sa pamilya ni Brother Mario Ili, Sister Roslyn o sa mga anak o sa tanang magkatauhan na nagasunod din yung maong programa sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Baay City, Negros, o sa tanang karon o Diyos na nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, bisan pa man sa laing mga nasod, ikaw sa mga panalangin, bisan pa man sa mga OFW o Diyos na nangindahay o naniwalan sa laing mga nasod, alang sa Panginoon sa matag sa Panginoon. Sa tanang magkatauhan karon mga nagasunod ining mga programa ay declare blessing sa matag usa ilabi na sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, ang Mindanao ilabi na sa laing mga nasod. Usan pa man sa ginabuhi ni Pastor Gideon o Diyos uban ni Pastor Russell uban sa ilang duha ka manag sa tanan nga nagasunod sa 11.3 sa maong nga dapit sa Sitio Kalutugan Barangay Sindinia Malabuyong o Diyos. Isang pa man adunay na pambuhaton para mapalabot nga
Marso o Diyos alang sa dakong pagpasalamat sa mao nga FM radio sa mao nga namin. Ikaw o Diyos mag-supply sa pamilya ni Pastor Gideon uban sa iyang tibok panimalay, sa iyang mga ugangan, sa iyang mga bayaw, ug sa tanang mga katawhan sa mao nga dapit sa kalabuyon. Utok sa mabot sa sibiyahanan sa mao nga 101.3 na kanunay usab naglanog-lanog sa mao nga dapit. Salamat o Diyos, ingatang na og dapit sa kabutlagon ning mabugtawong panahon kay maghatag ka namo way hulong way puas sa akong pagpasalamat nga padayon kang ating manong nag-amo nga nag-supply sa tanan namo mga panglingamnan. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magayon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon sa mag-ausap pa, maipunta ka na itong tanan ni mabuglaw panahon. Adunay minsay si Ma'am Norberta Yuransi from Pulot, Pindoy, Pindoy sa Gitara. Good morning, Pastor, og sa tanang nagsunod ni ining maong programa. Nalaygon ng Diyos sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Request ko song birthday song ay ako ipahinungod sa akong mangon nga si Ana nag-birthday. Salamat sa Ginoo ato ning i-play Ma'am Norberta Yuransi. Ang birthday song na si kuning ipadayon pagbasa exam si Nerbert Yu. Salamat Pastor o God bless. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Ma'am Norberta Yuransi. Akong i-play ang birthday song para ni Sir Nerbert Yu sa mga Yu family. Happy birthday kanimo Sir Nerbert. Bining mga lawa Ginoo maghatag kanimo may panlawas na mao sa tanan mga pinilo-pilo nga mga tuigan mga abot sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya ug sa mga Yu family. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga namin sa Sign FM dinhi sa kabukiran ni Soon dinhi nagasukat sa Sitio Palot, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Oriental. Ako i-play maigsoon ang birthday song. Ikaw matulog sa katalagman sa kadabiyon o sa mga udyong panahon sa adlaw o sa mga sakit na muhampan. Mahimong mga pukan ang sa kalimo diha man sa giliran mo na puro kalimo imong ganti. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once again, happy birthday to Sir Nerbert Yu today to celebrate sa iyang adlaw nga natawhan nining adlaw uban sa iyang pamilya. Happy Ang Ginoo magapanalangin ug maghatag og maayong panlawas, maayong puso, maayong kondisyon o maayong kahimtang kanunay nining tuig 2025. Salamat sa Ginoo ang Dios ug kauban magapantay o ang kalaugan kasiguruhan o maayong panlawas upasin natin kanunay nining sa Labi na sa tanan ni nag-birthday nining adlaw karon nga Sabado sa 18 sa Enero sa tuig 2025. Ay bukata nato tanan igso labi na sa nag-birthday nining mga adlaw. Oh, salamat sa Ginoo. Oh, aduna may nag-birthday sa tanan nga naminaw dinhi sa CFM 95.3. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Apang niligagayon ng sa Kahit amunan kanina. Salamat sa Ginoo Maigsoon, mapato ang request ni Ma'am Norberta Yutrasi, birthday song para ni Sir Elbert yun nining mga adlaw. Ang ato karong topic mga Maigsoon ang angayan. Ang usahay Maigsoon, kung makakita gani kag isikat tao labi na wala kas Ginoo. Ngayon po mga Maigsoon, mura mag-angayan po ni tawanan ni kahilas-hilas malamang, di ba? Maunay mga panultiyon sa kalibutan nga kung di gani ka gusto mayroon kahilas-hilas malamang mura mag-angayan, di ba? Sa ito kinabuhi mga kaisunan kinsa may takos o angayan na itong simbahon. Kaya dinis kalibutan maigsoon na bago simbahon. Hello. O kinsa may angayan o takos nga simbahon sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi kanatong tanan. Matupag lamang ang pangutana o sikinsa ang angayan ang takos nga simbahon sa akong kinabuhi. Even karon adlaw Maigsoon. Adlaw karon nga Sabado, happy Saturday everyone. O kung mga adlaw Domingo na sa ang ato karon nga tema mga kaigsunan, gamahanan ang Ginoo ug angayan gayud siyang daygon. Ang pulong nga gayud wa koy lain nimo daygon. Hello. Dili si tawo, dili si pastor, dili si pastora, dili denominasyon, dili kartula, kundi ang takos ug angayan nga daygon. Takos sa itong kinabuhi dinis kalibutan ang pagdaig sa tao luwak-luwak man usam ng luwak-luwak mo lami mo pait mo aslong di ba? Pero kung ikaw o ako naa ka kanunas Ginoo makadaig mo ka sa Dios kanon imong kuhaan o basihanan ang kinaiya sa taos kalibutan nga makadahig lamang ang usa ka tawo kung aduna sa ikatuyuan para nimo, para nako, para sa uban. Hello. Mao gyud ay mentalidad sa taos kalibutan. Gawas kung ikaw naas Ginoo. Gawas kung ikaw nagkinabuhi sumara sa plano o kabubuton sa Ginoo.
Kay magkinabuhi man ka, sumala sa kinabuhi ni Jesus. Apan kung di gani ka magkinabuhi, di gud ka makadaig ngadto sa Dios. Makakita kang tao nga imong masawayan mo ingon man mura manig angayan. Di ba? Dili na siya pagdaig, pagdaot na siya. Mura man na siya kaangayan. Nga siya nang pwede kadaig-daig siya kaugaling. Pero sa Dios, igsoon, ikaw ug ako angayan ug dapat siyang daigon. Di ba? Kasi kalibutan, igsoon. Musubot kag sa dili, makadaig lagyod ang tao. Sakit man ug sa dili nga man mensahe. Hinong lumi, makadaig lang ataw sa iyang isikataw. Kundo na sa ituyo, sa iyang isikataw. Klaro. Apan kung ikaw ug ako, kinsa may angayan ni mong daigon, simbahan, karitula, title sa simbahan, si pastor, si pastora. No, ikaw ug ako karapat dapat nga modaig sa tong Ginoo. Kay kung ang tao makahimo niini, di gyud sa makahimo pagpanamastamas bisan sa ngalan sa atong Dios. Kay kung ang tao makapanamastamas sa atong Ginoo, di sakon sa patakasikat sa tibok kalibutan. Hinulungi kung unsay imong pinulungan o pagpasipalas sa Dios, atong hinuluman madawat usab ang dili maayo sa kinabuhi ngadto sa katao nga magpasipala sa ngalan sa atong Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Celeste Pargan Rivas Rivoli. Good morning, Pastor. O sa tanan, Lord, salamat sa imong pag-atiman. Salamat sa lain na usab nga adlaw sa among kinabuhi. Glory to God. Kanimo lamang ang among mga pagdaig o pagpasalamat. Request o song ato ning hatagan o pagtagan mga igsoon mientras wala patakasukod sa ato ang mensahe. Ato ning hatagan o pagtagan mga kaigsunan. Request o song pasalamatan ko ikaw. Pasalamatan tingali ni Ma'am. Pasalamatan ko ikaw. Pasalamatan ko ikaw. Atong i-search may iso. Pasalamatan ko ikaw. Request song by Young Messengers. Song by Young Messengers.
aking kinabuhi tuling at Mao nga itong pasalamat ang Ginoo ini mga tagna sa kinabuhi ngayon ni atag kanatokan. Walay lain atong daigon, walay lain atong simbaho, walay lain atong pasalamatan. Dili ka ritula sa simbahan, kundi ikaw o ako ang ngayon atong pasalamatan ang Ginoo. Dinis kabukiran mga kaigsunan sa tanang minaminaw sa Sene FM 95.3 sa Daya sa inyong mga radio maayong puntagan ng tanan adlaw karon nga sa panupit sa 18 sa bulan sa Enero sa tuig 2025. Iatagan mo piliin kinabuhi ko. Ikaw ang among Diyos nga mamalantay ko. Kadunong tayo mga request awit panalangin maigsoon akong hatagan ng pagtagaan before ta mo paabot og mga pinsahe alang sa ato nga topic karon inside angayan ato pasalamat. Happy Saturday everyone. Mga sa Visayas ang Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod. Sod ko ay hingala. Mga handang aming lakay, mga handang mo ako. Nakita mo na ang kaunahon ko. Iatagan mo piliin kinabuhi ko. Ikaw ang among Diyos nga mamalantay ko. Mga adlaw aming lapay, mga adlaw nga mo ako. Nakita mo na ang kaunahon ko. Ihatagan mo piliin kinabuhi ko. Ikaw ang among Diyos nga mamalantay ko. Mga adlaw aming labay, mga adlaw nga mo ako. Nakita mo na ang kaunahon ko. Salamat sa Ginoo sa request ni Ma'am Felicity Barga Rivas Repoling. Pasalamatan ko ikaw. Pasalamatan ng Ginoo sa iyang pagkamayo na siya mo'y nagatiman ka na to karon. O salamat sa Diyos maigsoon sa kinabuhi ni Brother Jason Marquez Canelias mga kaigsunan na nagwasap sa ito na program. O garan arinata sa pagtuon sa pulong sa Dios ang ato karon nga topic angayan ang ato nga tema igsoon gamhanan ang Ginoo og angayan gayong daygon. Ang pulong gayong ikaw ug ako dapat mo daygos Ginoo. Ug wala nay lain pa. Kay kung sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan igsoon napatay laing daygon, napatay laing kahadlukan, mabahin na ang atong atensyon. Amen na. Ingon ang mga Salmo, Kapitulo 96, versikulo 4 ngadto sa 8, kinsay angayan ug takos nga daygon. Mao gani ang tawo kung musikat na sa kalibutan, mahimo ng celebrity, kunya magsalig na sa pagkaadunahan, mawala ang respeto nga tos Ginoo. O niya, dili na sila makapugong pagpanamastamas sa ngalan sa Ginoo.
Kay ilang mag-ilang nga kaya nila. Ikaw o ako igsuon, bisag ikaw o ako pa'y inakadato sa tiko kalibutan. Wagoy lain atong tikapasilgar ko atubangan sa atong Ginoo. Kaya di maganita kaabot pagkakaroon og 200 years sa kalibutan. Adunay gipo sa social media, adunay 300 plus. Pero tinag yung gula nga. Maglison na gani o kaon. Hello. Pero ang Diyos, Diyos good siya. Amen ba? Matupad diri sa versikulo 4, ngadto sa 8. Gamhanan ang Ginoo ug ang angayan gayong daygon. Kinsa day ang gamhanan? Ginoo. Tungod kay gamhanan man siya, angayan siyang daygon. Dinis kalibutan, buday graman ang tao kung ang tao sa kalibutan nga medyo mailado. Labi na dako kagrangko, profesional ka, kung unsay imuhang kalidad sa imong pagkatao, kwartahan, adunahan, mailado magyud ka sa katilingban. Pero di harapod nga eryaha. Di ba? Sa panahon nga ikaw ato nasulunganan, mawala man ang imong kasikat. Bisan gani sa mga artista o mga aktor igsuon, musikat raman na o batanon pa, pero maguwang na, patupas taga Cebu, wala man ang kasikat. Di ba? Even gani ang mga singer, makadungog og bagong kanta mga karon na ng tuig ang musikat, pagkasunod na laos na po nasa. Pero kung ikaw o ako nga nangalagad sa Ginoo, di gud ka mahitabong malaos, dili gud ka mahitabong malaos. Ano ba? Ginoo may imong gialagaran. Di man mahitabo nga ang imong gialagaran ma-expire. Unang sa atong kinabuhi din sa kalibutan kung doon ay Ginoo igsuon, kampante ka kanunay sa tanang panahon. Mao nga sa atong kinabuhi ba, dinis kalibutan makahibalota mintras buhi pa ta o kinsay angayan atong daygon. E kung mudaig tagtawo, pagkasunod ana, dili naman unya dahi. Labi na dili ka siguro, di ba? Mahiupos man na, buaksyon man na o pangluod, makarikaber, tingali, igsoon, labi nas mga tao nga tidumot na maingon yun na magkita rin niya tas minteryo dito sa taas nga cross, dako nga cross. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Brother Jason Marquez Caniolas. Good morning Pastor, o Dios magapanalangin ka natong tanan o sa nawala man mga igsoon ay baksyon magughinay ni nasab sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Ato pasalamatan ang Ginoo kanunay. Tuwa magulain itong pasalamatan man sa gininhawa, sa kuso, panahon o oras. Adlaw-adlaw tagiatiman sa Ginoo. Kundi kinsa may tag-iya sa adlaw, kinsa may tag-iya sa atong kinabuhi, kinsa may tag-iya sa kuso. Kaya kung ikaw o ako maayo kang paglawas, bisag wala kay insakto nga panginabuhian, makapangita magdukag pamaagi man. Kaya sa kwartahan ka, adunahan ka, o niya, di na po kapakanon sa doktor o pinasinan. Sakot o dunay magic sarap. Diba? Masige man lamang ka pasiklap ang mga nindot nga mga pagkaon na supak sa imong sakit. Hello? Bisag kung sa panato kaadunahan. Pero kung igo-igo lang ang ato ang kahintang,
imposible po mag-uyaw itas kalisod o trabaho lang ang tao. Dili lang ta magpili magtrabaho basta minataron o pinadiyos ka trabaho ko. Ayaw ikaulaw. Maprofesional man ka o unsa pa imong nahuman. Ako di ko maulaw mubunglay ang eskwelahan. Bisa kung sa pa'y kahimtang sitwasyon. Di ko maulaw, magwadwad ang kabukiran, pananong, bisa na patay trabaho sa syudad. Ano man, ikaw o ako, naingon diya sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 19, pagpatulo usa o sinot, usa ka makabu, kakaon sa bunga sa imong hinaguan. Kung hindi taman ikamot, magsige na tagpanghuyab sa itong panimalay, pataas atong tuhod. Mutok pa ba ng panalangis bigas Ginoo nga mo ingon ta ay Ginoo ra mag-igo nato nya petang tapulana. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jason Alatan. Good morning pastor o sa tanan nga mga Makay family diya sa Paleo. O sa mga Alatan family, mga Kaigsunan, sa mga Loyas family, mga Urok family, mga Bactol family, mga Igsuon, o sa uban pang mga katawan diya, mga Kalipo family, mga katawahan diya sa dapit sa Paleo. Naimod ta ganiyong tanan. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Roel Sanipa. Good morning. Good morning pastor. Kumusta naman mo? Adiya pastor, okay lang yun kayo. Uban ang tabang sa Ginoo. Pinaagi sa tabang sa Dios. Until now, nagpadayon sa tawag sa Dios. Okay, enjoy na to ang trabaho ngayang ipiyal ka na to. Ego ra magutang itiyalan ani. Kaya kung himuon na to ning disturbo, kung himuon na to ning problema, himuon na to ning kabukat, makapuyan magud ang tao mo trabaho para sa Ginoo. Moingon man na may magpuglay ko. Ikaw ako Igsoon, itagaan mo ko kagawasan. Pero hinumdumi og sikin sapot ang tag-iya sa atong kinabuhi karon. Mao nga dapat makabaluta, makahibaluta kung asa gikan ang panalangin nga atong naangkon karon. Kaya kung ato ning angkonon, peter kitang siro ka sa uwan. Hello, mga parpatagdili ato Kailayhan natang muyaka sa kalibutan nga dabdaban na magyapon ni pag-abot sa insaktong panahon nga ang Dios musilot sa tiwong kalibutan. Kini atong mga butang karon mawagtang ramaniman. Inig-abot sa panudya sa Dios. Kung imong mga balik-balikan ang lapas nga pangitabo sa Los Angeles, kadako kay dato ng mga tao dito. Pero mas grabe ang kagool ang ilahang gibatit karon. Minilyon ang mga napondar o sa kapamilok lang wakap tiktungas adlaw. Matud pa dire, gamhanan ang Ginoo ug angayang daygon. Kahadloki siya labaw sa tanang Dios na sa papaduna gidaylaing Dios. Ikaw ug ako mo'y nahibalo og si kinsang Dios ang imong gialagagan karon. Kahadlok siya labaw sa tanang Dios. Imong trabaho pwede na nimong mahimong Dios. Imong negosyo pwede na nimong mahimong Dios. Imong posisyon pwede na nimong himuong Dios. Imong pagkasikat, imong pagka-celebrity, imong pagka-artista, pagka-aktor, pwede sab nang mahimo nimong Dios. Kay ma-idol man ka. Ingnon man na yun kas katiling man idol na madiyos-diyos na yung ka na. Di ba? Nanong gitawag og Diyos-Diyos, kaya di man yun ang tinuod na Diyos. Gamhanan ang Ginoo angayan gayong daygon. Kahadloki siya. Ang pulo nga siya, Diyos. Siya. Di ba? Kahadloki siya.
It meaning to si ikaw ug ako mahadlok kaniya, siya. Ang pulo nga siya, Dios siya, ug wa nay lain pa. Grabe. Matod pa diri kahadlok siya labaw sa tanang Dios. Imo kawaladon kung pwede na nimo himong Dios, mahadlok tiya ka. Moingon tiya ka, hindi sa kumusimba, wa ko'y malong ako pa, Domingo ra bag yun. Sabado ra bag yun, karon sa. Siyempre, doon ay nagsimbag Sabado, doon ay nagsimbag Domingo. Even ang imong trabaho karon, even ang imong trabaho ugma or labahanan sa imong pamilya, imong sinina, pwede na nimong himuong Dios. Imong laba makaadlaw sa panahon sa pagsimba. Nga mong iatol yun. Huwag lain diyang adlaw. Kay ikaw ug ako gihatagan na kagawasan sa Ginoo kung unsaon imo paggamit ang mga panahon nga dinhis kalibutan. Ikaw ug ako na may rason man. Pero ini pag-abot sa paghukom sa Dios ayaw gyud rason. Kay kung mo rason ka, mo ingon ang Ginoo ni nato igsuon, ayaw ko kuwata. Sige ra kag pamutpot. Kung atong bakakan ang Dios, kita naman po'y kabaka mismo sa atong kagalingon man. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario. Amen. Tinuon maguna, tanawa ra ko to. Kahadlok siya labaw sa tanang Dios. Ang mga Dios sa ubang mga nasod, mga Diyos lamang. Na ang mga Diyos sa laing mga nasod, Diyos lamang. Ang usa ka celebrity, kung nagsimba pag ito sila Ginoo, makapanamas-tamas kaha siya sa mga pinulungan nga mayon, no God, zero God. Hello. Kay bisan gani sa Diyos nga gisimba sa katao, palanggaon magani na sa tao. Imong trabaho, imong butang, ubuon sa pay imong gisimba karon. Imo magani ng mahalong. Unsa pa kaha ang Ginoo, tinuod nga Ginoo. Di ba? Ang mga Diyos sa ubang mga nasod, mga Diyos lamang. Apan ang Ginoo maoy nagbuhat sa kalangitan. Mao nga ikaw ug ako klaro ha ang Dios nga imong gilagaran ug maobay nagbuhat ug ikaw mismo mo'y nagbuhat. Ana naman na. Kung ikaw maoy nagbuhat sa imong Dios, ana mao na imong Dios. Apan hinumdumi, labaw pa ang Dios sa imong kinabuhi. Ang mga Diyos sa ubang mga nasod, mga Diyos lamang. Apan ang Ginoo maoy nagbuhat sa kalangitan. Versikulo 6, himaya o kahalangdon naglibot kaniya, gahom o katahom anaa sa iyang templo. Grabe. Ang sa man ay pagsabot nato ka ng templo, simbahan. Katahom, gahom o katahom anaa sa iyang templo. Daygan ninyo ang Ginoo, kamong tanang katawhan sa kalibutan. Na kamong tanan katawhan sa kalibutan. Kitang tanan, ikaw ako kay nagpuyo tas kalibutan ka. Kamong tanang katawhan sa kalibutan, dayga ang iyang himaya o gahom. Himaya o gahom na asdino. Mao nga kon ang tao di gani katukad sa gahom sa Dios o sa himaya sa Dios, na mausap yun ang tornilyo sa tao. Imbes ang Ginoo mo'y daigon, lahi man hinoon ang daigon. Matod pa diri maigsuon sa Salmo 147 versikulo 1 ngadto sa 3. Atong ning basahon igsuon kung ano na mo'y mga Biblia. Ay
Maingon diri sa 47 bersikulo 1. Dayga ang Ginoo. Bersikulo 2 katus unahan sa 3. Maayo ang pag-awit o pagdaig alang sa atong Dios. Maayo ang pag-awit o pagdaig ngadto sa atong Dios. Mangutana ta. Klarohon nato og tinuod bagyo ng Ginoo atong gidahig. Klarohon nato og tinuod bagyo siyang Dios nga atong gisimba. Angayan siyang daygon kay siya maayo man. Mangutana ko karon. Maayo ka ang Ginoo sa imong kinabuhi? Kay ang mentalidad ra ba sa tao sa kalibutan, maayo ra ba ang Dios kung panalangin ka? Kung naakas balatian, naakas problema, naakas kawalan doon, ipo sa social media, magmahay pa. Hello? Kung mag-post ka sa Facebook, mag-post ka sa social media, makatabang ba? O makaguba o samot sa imuhang pagkatao? Kanang imong problema, i-post nimo sa social media, dugangan pagkahagdao. Unsa man Dios na ang Facebook? Kaya mao man ang mentalidad sa tao. Unsay kagulan i-post sa social media? Makatabang ba sa imong pag-post diya? Post na post. Na post. Muna din is kalibutan maigsoon, daghan ang di kasabdan sa tao. Even sa itong kaugalingong emosyon. Apan kung ikaw o ako nakasabot sa mensahe Ginoo, doon nila nang i-post pa nimo. Doon o something na to sa Diyos. Di ba? Ang Diyos kanunay nagulat ka na to kung kanus ata mo doon, kung kanus ata mo sa lugar, kung kanus ata mo sa lodo, ngadtos atong Ginoo. Kaya ang pulong magod sa tao mo, bahala na gud ang Ginoo. Kasi bahala. Sa itong kinabuhi din sa kalibutan, kanang pulong nga bahala, wala klaro. Tinoo. Klaro ang imong kinabuhi sa iyang atubangan. Aron klaro sa siya, na mo panalangin mo. Ang imong pagpasalamat, klarohon sa. Maayo ang pag-awit o pagdahig alang sa atong Dios. Angayan siyang daygon, kay siya maayo man. Gitukod pag-usap sa Ginoo ang Jerusalem. Gidala niya pagbalik ang nabihag niyang katawhan. Di ba ang mga taga-Israel nabihag kaniadto sa Ehipto? Iyang gipadala si Moises aron pagkuha sa mga katawhan, aron dili magpabiling ulipon sa mga kamot ni Parao. Og dito nagsugod ang mga milagro, mga butang dili gud mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Sa imong kinabuhi karon o sa akong kinabuhi, unsa may mga maayong nabuhat ang Dios, imposible pug wala bisag dining adlaw man. Kaya sa imong pagbangon pa lamang, sa imong pagmata, sa imong pag-open sa mga FM radio, sa pag-open sa inyong Facebook, sa inyong cellphone, sa gininhawa kusog nga iyang gihatag ka nato, dako na kayo ng panalangin di kas Ginoo. Makristohanon magdili kristohanon igsuon, kundi yun ka sabot sa pagkamaayos Ginoo, bisag tagaan patag butang, mangita na putag laing butang. Hello, gawas kung bagpo pa ang butang nakita nimo sa imong mga mata, eh halos dili nimo gamiton. Cellphone, sakyanan, pero badaan na, balo na lamang, ibutang na lamang sa basurahan. Di ba? Di na kalayhan mo gamit, labi nagtakda na sa kagpag-ong model. Balik na sa kagpag-ong.
Huwag katagbaon ang tao sa kalibutan. Ingon ang 3, gilibay niya ang mga magulanon o gitambalan niya ang ilang mga sama na gilipay niya ang mga magulanon, pero sa kalibutan kung magmagulanon ka niya, mangita kag tambak sa imong isigataw, labi na dunay Ginoo, walay Ginoo, ingon mo na tagaw. Kabalos na sa po ninyo, o di ba? Labi na paglagot nimo imong duulan sa imo, pa-advise ka niya naglagot nimo, tagaw na ninyo, berese, gaba na ninyo. Di ba dugangan ka? Samot na hinoong kagagot. Pero sa tubangan sa Diyos, wow! Ano na siyang nagunan kung kano sa adod ka magsineryoso? Ang pangutanaan ni mga kaigsunan, kinsa may takos o angayan nga mo himaya nga to sa atong Ginoo. Kay Ginoo magid siya. O na may laing Ginoo man. Kung na pa Ginoo ninyo karong lain diha, dili na Ginoo. Matod pa diri sa Juan mga kaigsunan kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa 13. Dunay mga pangutana. Kinsa may mahimong angayan ug takos sa atubangan sa atong Ginoo? Kato lamang nga modawat nga mahimo siyang anak sa Dios. Kung ikaw ug ako magpalingog-lingog ra gyapon ta unya dili gyapon ta modawat sa mensahe Ginoo labaw sa tanan, dili ta mo surrender totally sa Ginoo igsuon. Di magyapon ta mahitabo nga mahimo tang anak sa Dios. Di ba? Atong basahon ang Juan kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa 13. Kinsa may takos ug angayan? Kay ang Dios angayan man siyang daigon, Dios man siya. O wala nay laing Dios. Matud pas atong gibasa sa taga mga salmo. Kay ang mga Dios sa laing mga nasod, mga Dios man lang. Kumusta man ang atong gisimba karon in personally sa imong gisimba, sa akong gisimba, diha sa simbahan na inyong gisimbahan o sa atong gisimbahan. Anak man na kaya nagkalain-lain man karitulas kalibutan karon. Nagkalain-lain sa makita nimo diha sa nagkalain-lain mga simbahan. Atong basahon ang Juan kapitulo 1 bersikulo 13 bersikulo 12 ngadto sa 13. Kinsa may takos ug angayan sa atubangan sa Dios? Kay angayan ug takos man ang Ginoong daigon. Ingon ang Juan, ako kining basahon. Juan kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa 13. Atong klarohon igsoon. Matod pa diri apan katong nidawat, apan introduction, apan katong nidawat ug misalig kaniya gihatagan niya katungod. Wow, kanang pulong gani katungod authority na. Moingon ang tao, aduna ko'y katungod ani kay ako ani. Usaman mo, diba? Napakoy katungod ani. Ako lang paning yuta. Maganing daga magpatay pinagis yuta kay soko dire. Ako ni, nagukoy utlanan nani. Na, mga matay dayon ni siya. Musang pagpagway hinunyan. Bisag pag naay tag-iya, gaman pong laing papilis. Di ba hipokritong pagkatao? Apan kung ikaw ug ako modawat ngadto sa Ginoo, mahimo ug duna kay katungod nga moangkon sa Ginoo nga ikaw iyang anak. Wow! Pangutana ron niya. Kumusta man ang imong kinabuhi? Mangumusta man ta? Imong kinaiya, imong sinultihan, imong taras,
imuhang batasan? Sama ba sa batasan sa Dios? Sama ba sa batasan ni Jesus? Dili ba kahak na siro? Dili ba katahako? Hello? Kung muangkon ganit ang anak sa Dios, it meaning to say, kay anak man ta sa Dios, ang imong kinabuhi sama sa Dios. Diba? Kung ikaw muangkon nga Kristohanon ko brother, Kristohanon ko sister, ang imong kinaayag batasan sama sa batasan ni Jesus. Kay kung dili ayaw igsuon. Ingon diri. Apan katong midawat, optional ni, option ni siya. Ikaw o ako pwedeng dili mo dawat o pwedeng mo dawat. Apan katong mo dawat, apan katong nidawat, tanawa ra ko. Apan katong nidawat o misalig kaniya, dihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. The question is, kumusta man ang imong pagkaanak sa Dios? Mao man ay lintunganay diha sa tubag. Versikulo 13, tanawa ra gud ang versikulo 13. Nahimo silang mga anak sa Dios og dili sa tawhanong paagi. Tanawa, dili sa tawhanong paagi. Kung ikaw ug ako nga nahimong anak sa Dios, dili pinaagi sa tawhanong paagi. Tanawa, dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Kay kung ang tao mo'y magbuot, dali naman ang makaanggon nga moingon ay Kristohanon gud ko. Oh, muklim ang ginanayon. Mao nga ikaw ug ako pamatod-an gud ka atubangan sa Ginoo si kinsa ka, pinaagi sa malang kasulatan. Kay kung di ka nagkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Jesus, maigo yung kasulatan. Hello, maantag yun ka nunay. Kay ang kasulatan may mutugan sa atong kinaiya, sa atong batasan, sa atong pinulungan, sa atong taras. Na doon ay mensahe si Ma'am Kiliste para Ganribas Reboli. Glory to God, salamat sa Ginoo sa iyang gihatag nga mapaubsanon nga kasing-kasing. Yes, kanang pulong mapaubsanon nga kasing-kasing, maglisod magana ng tawan. Labi nagway ko Ginoo. Di ba? Bisan gani sa mga alagad sa Dios, bisan pa magani sa mga Kristohano, maglisod magani pag kinabuhi ka ng pulo nga pagka mapianubsano nga kasing-kasing kabuta asal pinong garbo sa tao. Mamangan ako kaning basa balik ato may klarohon be. Tanaw na gud ang 13. Niingon diri nahimo silang mga anak sa Dios, dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Na kay kung ikaw o ako, ang Diyos mismo mo'y maghimo nimong iyang mga anak, di ko ka kapugong brother, di ko ka kalikay. Bisay kung sa panimo kadautan, bisay kung sa panimo ka balasubas, bisay kung sa panimo ka naas kalihukan sa kalibutan, pangitaon ko ka sa Dios. Mahimo yung kang Kristohanon tato sa iyang tatubangan. Problema magod pastor, sister, brother, kung mo ang nga Kristohanon niya ang kinabuhi dili man Kristohanon, maunay problema. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino nagwas karon gikan sa Davao City. Tanawa ra gud igsoon. Nahimo silang mga anak sa Dios. Kinsa man sila? Kung ikaw ug ako modawat sa atong Ginoo,
mahimo kang kauban sa Manila. Di ba? Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi, dili sa tawhanong paagi o pagbuot, na dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang nagimo kanilang iyang mga anak. Grabe. Pangutana na sa diha nga ikaw nahimo ng mga anak, magpabilin bagyapon kang magpakasala. Mauna sab na ipangutana. Ingon ang Marcos mga ekson. Marcos kapitulo 9 bersikulo 35 ngadto sa 37. Doon ay mensahe si Jesus. Mismo si Jesus nagmensahe ni akong basahon ni. Munang ikaw kung ako, salamat sa Ginoo kung magtuong pagpulong sa Dios. Dili lamang ang imong kinabuhi mausap, kung dili doon na pinasay ang Ginoo nga pagabuhaton sa imong kinabuhi nga wala sa uban. Amen ba? Dili man imo kalikayan isuon ka nang duna kay panahon nga medyo mutaas imuhang dugo. Normal man yun na, pero lahi lang yun nga naa kay Ginoo. Kaya ang imong kalagot, inikalagot nimo karon pagkasunod anak pinakabut minuto mawala man na. Pero wag kay Ginoo, nagmag-insomnia ra gyud ang tawo. Biblical masab na. Ang imong kasuko ayaw pasalupi og adlaw. Hello. Pero kung walay Ginoo, hangtod sa katapusan butok sa imong kinabuhi, dumtan yun ang imong isigataw. Maingon mo ng tao, magkita raw niya tas dakong cross usa o pagkita ninyo nangamatay na mamupuro. Puro na mamukalapira dito maigso, makita pa ba day na? Nag-ingon ba day ang Biblia nga ato ang musmentiro magsinumpagay pa mo dito? Kundi oy, magminyo ay pa mo diyas menteryo, wala nag-ingon ang Biblia na. Magtampaw-tampaw malamang gani na makalabira diha mga isulod malamang gani sako. Tosuko na malamang gani mga isul. Di ba? Mintras ikaw o ako buhi pa, buhata na mahimuot ang Ginoo. Dili lamang ay mahimuot ang tao, kay mahimuot ang tao labi nagmakadawat og regalo, mahimuot pinagpakasunod ana wa pay klaro yubitan imong regalo. Tingali, excited na siya o dili pagka-aplis sa imong regalo. Pero makakita na may ay wa mabali angay may pamantong akong napalit. Di ba mo na mentalidad sa taos kalibutan? Pero kung ikaw o ako, kung doon na kay Ginoo, ma-ordinary man ang ihatag sa imong isigataw, hatagid bilhin. Hatagid bilhin. I-appreciate ang ilang kahago. I-appreciate ang ilang sakripisya. Labaw sa tanan ang paghago para sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Celeste Pargan Rivas Rebolin. Amen Lord, salamat sa imong pagpili. Usa ko nga imo ang nakaplagan. Salamat sa imong kugma. Salamat sa imong mga pulong maoy giya. Gitipigan ko ang imong pulong sulod sa akong kasing-kasing. Aron dili ako makasala batok kanimo. Unay mensahe ni Salmista David. Nganong si Salmista David sa panahon sa problema, sa panahon sa kalisod, magsigil atong enjoy. Ngano man na may mensahe ngayang ititigan sulod sa iyang kasing-kasing. Ikaw ug ako igsoon kuno na kay mensahe sa Ginoo. Walay ni bisan kinsang tao nga makalubang sa imong pagpangalagad at upangan sa atong Dios. Mao na tinuod igsoon. Atong basahon mga igsoon din sa mga Marcos. Marcos kapitulo 9 bersikulo 35. Dinhi sa 35 mga kaigsoon akong basahon ngadto sa
37. Ingon diri mga kaigsoon, dunay mensahe si Jesus. O niya, minglingkod si Jesus og iyang gipaduol ang mga napulog duha ka mga tinunan. Iyang gipatawag ang 12 ka mga apostoles. Og niining bahina sa kasulatan, iyang gipahinumduman ang iyang mga tinunan. Kung kamong 12 ka mga apostoles ug sumusunod sa akong trabaho, kung dili ka nimo mahimo sa usa sama sa kinaiya sa usa ka bata, maglisod ko tuman sa akong mga suko. Hello, maumangani, dili sayon nga mahimo kang alagad sa Dios. Dili sayon nga mahimo kang pastor. Dili sayon nga mahimo kang pastora. Dili sayon nga mahimo kang leader diha sa simbahan nga gipiyan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Iyang ipatawag ang iyang napulog duha ka mga tinunan sa iyang paglingkod ni atong mga panahon. Ni atong mga panahon na kay kining atong gibasa ani adto mani. Mao nga kani ato ug karon dapat mao ni atong basihan ang nahitabo kani ato ug karon. O di ba? Ingon din. O niya minglingkod si Jesus og iyang gipaduol ang iyang napulog duha ka mga tinunan og giingnan. Unsay ingon ni Jesus? Bisan kinsa nga buot mahimo